Suportado sa Konseho sa Mandawi ang lakang pagpa-abolish na sa travel tax para sa mga pasahero nga mularga abroad. Ang detalye ni Nico Sereno. Sa sesyon sa Konseho sa Mandawi, usa sa natuki ang kabahin sa gipapasar nga balaod nun karon. Sa House of Representatives, giduso ang Travel Tax Abolition Act of 2026. Ubos niini, gitinguha nga dili na unya pabayron sa travel tax ang mga Pilipino nga mobiyahe padung sa gawas sa nasod. Pinaagi sa usa ka resolution, suportado kining legislative measure sa Konseho sa Dakbayan. Burdensome kayo na to nga kita mo largaw, mobile ba tagbuhis. Nagbayad na ta og kanang airport fees. Ang Pilipinas siguro among the ASEAN countries nga nag-impose og travel tax. Sa pagkakaroon, 1,620 pesos ang singil isip travel tax sa Filipino citizen nga mobiyahe pa abroad. Wala pay labot niini ang airport terminal fee nga ilang gibayran. Dili hinon apil sa mubayad og travel tax ang mga overseas Filipino workers. Sa unang panahon katong travel tax okay ra to mga dato mga danahan mamutoy mga larga. So yeah, they can probably afford, but right now the right to travel is like given to almost everyone. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.